naman is Inday, uy. Wa man dinis among abutanan. Mula na lang kog uli ining manghura, uy. Para ba ko'y puhatong sabay. Cheryl, muuuli na ka? Odoy, muna na lang ko sa akong manghud, uy. Tukay biya ining manghura, uy. Aw, kun mo na. Dungan lang tag-uli. Aron may kuyog ka. Sige. Oh, Doy, di unong magkut ka. Tana, uy. Kadiyot lang, Chi. May isulti unta ko nimo. Ha? Unsa man? I love you. Doy, Ay, kasuko ha. Gusto lang kong mahibaw ka nga naibog ko nimo. May pag-asa ba ko, Chi? kuan, Doy. Kining, dili pa ko musud anang butanga, uy. Hibaw ka bitaw nga nag-eskwela pa ko. Kung makapaabot ka, ini-graduate na lang na ako sa high school. Pila naman lang kabuan, mong graduate naman ko. Sige, Chi. Abuton ko ng panahon na. Oh, what's the matter, baby? Well, I Chi, ni-graduate ka naman yun. Kumusta naman itong akong giingon nimo? Nakita man ako nga tinuod ang imong gibati na ako, Doy. Maong gisugotan na ka. Tinuod ka, Chi. Imo na kong gisugot. Salamat yun kayo, Chi. Daghang king salamat. Manarbaho ka? O, Doy. Saon, uy, wa may ikagasto sila si mama na ako sa college. Manarbaho lang una ko. Kay, laay magkaayo ko, mag-standby lang ko din sa ato. Nya, asam sa ka manarbaho? Ay, dinirugod sa ato, sa syudad sa Cagayan. Magpatabang lang ko sa akong mga amika. Pag-amping biya dito, ha? Nya, kanusam kang balik din, eh. Muduaw lang ko din sa ato kung day off na ako. Walang ipaw eh. Duha naman di ay ko kapuan din sa akong gitrabahoan. Ugma, manangi ko sa akong boss. Muuli ko sa amo. Kimingaw naman ko sa akong mga mangod, uy. Ug sa akong mga ginikanan. Salamat nga nakahuna-huna ka og duaw na mo, anak. Mingaw na kay minimo. Hastasad ko, ma. Mingaw nag-ayo ko nimo. Ate, nakibalita ni mo bahay ni Joy. Ha? Nga naman di ay si Doy, Inday? Na naman na sa laing uyap. Unsa? I'm sorry, Chi. Abi ko magkasaligan ka, Doy. Chi, natinta lang ko. Usa ko manggod nga, layo mo kay kanako. Usman ko, pasilo ako, Chi. Gisakitan kayo kung hindi mo kipuhat ako, Doy. Sakit kayo ni. Maunay nahitabo sa imong pagpauli sa inyo? Oday. Naunsa man in taon ka, oy. Ayaw pa gul-gul diha. Naidaghang laki. Makita kapag mas gwapo atong duy. Karong Domingo ay, wa man tayo trabaho, manglaag ta. Ako kay paila sa akong mga amigo. Mao niya akong giingon nimo nga akong amigo, kini si James, Junjun, ug ang pinakagwapo si Zalby. Mga bro, akong amiga si Cherel. Hi, Trell. Hello. Ayaw kalimut na ko, Chi. Zaldi. Dili ka na ako kalimtan. Kaya ikaw may kinagwapuhan din eh. Ay, salamat. Ni katawan na gyud ka, Cherel. Uy, Zaldi. Niyaman ko ka sa akong trabahoan. May tuyo ka? Kung ano ta, Chi. Inig-off ni mo ba? May mo bang manuroy ta? Ha? Sige na, good. Kadiyot rabi tao. Ako lang kang ihatod sa imong ipuyan kung manatog panuroy. Sige. Paabutan lang ko. Hapit naman ko mo off. Unsa man gid imong tuyo nako, Sal? Nga, nakikanuri ka man gid nako. Dili na ako magpaligoy-ligoy pa, Cheryl. Nakagusto ko nimo.
I love you. Saldi, May paglaom ba ko? api ni Masal, gisakitan ako. Og nakasaad na ko sa akong kaugalingon nga, dili na mahigog mapag-usab. Naibaw ko. Kay isultian ko sa imong amiga. Pero inodi ka. Dili ko parehas sa ubang mga laki. Kung sugton ako nimo, akong isa ni mga lahi ko sa uban. Panggaon ti ka og dili ti ka pasakitan. Saldi. Naunsa naman yung taon ka, uy. Imo mang paantusan ang tao. Day, Sugta na lang na si Saldi, kay nahibaw ra ba ko nga nakagusto sab kaniya. Busa, go, go, go! Salamat kay nga imo rin kong gisugot. basta isaad lang ginako ha, Sal. Nga dili ko nimo pailakon. Yes, isaad ko na nimo Cheryl. Nga ikaw lang akong higugmaon ug wa nailain pa. Muli ka sa inyo? Oo, kay... Dugay naman sa gugo nga wag makauli sa amo. May mo kong mukuyog nimo. Nga naman, Gusto lang unta kong makaila sa imong ginikanan. ha, ikaw. Sige, kuyo ta sa amo. Ma, si Saldi. Akong uyab. Maayong adlaw nang Maayong adlaw usab nimo. Dali dayon diri dong. maayo kay buutan na sa bang imong inahan no? Wa gyud ko ikasawayan ng mama. Buutan kaayo na. Kuan day che. Ubalik na lang ko sa syudad ha. Kay dili pa man ka mobalik dito. Mustanbay lang una ko dinhi sa amo, Saldi. Kay kikapoy na ko sa akong trabaho, uy. Mangita ko og laing kasudlan. Sige. Mubalik lang unya ko ha. Total nakaramdam naman ko din eh. Sige, Saldi. Amping. Ikaw sa pag-amping din eh. Pila naman kapuan nga wala gid magpakita si Saldi nako. Ingon siya, iya kong doamon dinhi sa amo. Nga naman ka? Usa man kay nahitabo niya? Unsa inday? O lagi ti, muni ako nabalitaan na si Kuya Saldi kaslunon na kay nakapamabdus. Taga dinira sa ato. Nga nakibuhat ba ning Saldi nako? Nga naman. Puslan man, ngawa ko'y swerte ng kinabuhi. May pagmamatay na lang ko. Hikog man naman unta ko ni Saldi. Pero anong iyamang kong kilimbungan, kiluiban. Kini kutsilyo ang utapos akong kinabuhi. May pagkamatay na lang ko. Ana! Ayaw ni buhata! Ang binig kutsilyo! Basag di ko mga gusto na akong mamatay. Anak, ayaw magiging anak! Ayaw kutlo ang imong kinabuhi. Una itong may hinungdan ng laki. Pagpakalikon. Ayaw pagpakauha sa paglaom. Muabot ra sa imong kinabuhi ang lalaki nga matuod na magmahal ni mo. Timan, ina. Tungod sa kibuhat ni Saldi na ako, habit ko magpakamatay. Maayo na lang gani, kay gipugnan ko sa akong inahan. Karon, minyo na ko, ug may duha na ko kaanak. Dini na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagani ning akong tampo. More powers, RMN. Mga kita mga higalang kaki ni Chirel nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagulahan, Paint My Love. Among kaagi kibatan ni Diyos sa January ka Persuelo galing o kapos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamuusap, mga higalak, mga sukin di paminaw, kinasing-klasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglipot sa usagawit. I-address lang nining tunumanon, handimanan sa usagawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Josea Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipadal sa bagong email address, RMN Dramadat, handimanan at